Hi mga kapobre, it's me, the organic Nakapasok na peace. dyan Nakapasok taon mi diri. Kay linya-linya lagi Dali na kay basig ka sa banta. Nya. Kami diri sa dagat. Din kita sa bilog ti o. Naman ni arita o bulingkod kay tao o. Way tao nya pabayron ta din hapon. Wa nay bayad ay freebie na. Sige hila ah. Di pagdaan ala kay na may payong. Hilaon na to dito na. Ano dito okay na. Dito dito kay. So, Dali uy, dito tabang dito ka sa likod. tabang mga langit. Arita. Sige na dira ratit. Ay, dito apo si usao dito na lang tayo ulra. Hari mi diri mi mga kapobre. Naamis dagat. Kita mo na ni babae dito. Hari bilat. Nami diri init betis no. Sao na to? Isa pa tag isa. Ayaw tag-usar ayaw nagduduha tag-usar allowed sa usa ka payong. Ah. Nami diri sa pay nami pag payong. Social kay mi. Naami diri mga kapobre. So paghumol mi dititit sa among kuan, wa di bathroom mitit. Pero ako ready naman ko. Maligo mi sa dagat kami ititit. So mo ni ang view mga kapobre. So abangan ang kabanata. Tararararat kapobre. So mga kapobre mao ni ang view diri. Si panganay diri? Udayrat. So Nakapasok din sa wakas. nakapasok jud mi sa wakas. So mao ni ang mga view. Dagat. Yuhu, maligo mi dagat. Mao ni ang view diri. So Mo ni ang view, layo kay mi mga kapobre kay nagtaxi lagi mi kami ni Tate. So mao ni linya lagi ha? Pwede na? Kay maligo man ta. Sure ka? Sila man gani o kay mga on man ta. Biya ko pa ni utupan ngaon sa pa. Di ta dakpon. Tapos mga nanamakas dagat. Magtimpla kog kape eh. Dali Naman. ka pati. Na ko'y kape dala diya gamay nga termos. Dali kay duha man niya tulong isa. Oh, di cute sa diyan niya. Nakapasok din sa wakas. So, nami diri, mga gwapa kay mi. Arlo, welcome back to my YouTube channel. It's me, the Organic Peace. Yan amo baon. Mga kapobre, enjoy din live paminsan-minsan kay lisod kay magsilan ta puko sa trabaho walay. Di naman ko'y kanon te. Oh, nagbaon ka, wala ko nagbaon ni kay nagyaw-yaw tos manisa gani lagot ko. Ano man? Wala lang. Hindi na lang ta manisgot kay video ta. It's me, the water. Nagdala kog termos nga gamay ha. Butangan ako gatas aw butang na diha. Butangan ako og kape. Kay bilas nahulog. Bakuan na kilo siya. Nahulog ang video giatot na. So mga kapobre mao ni ang view diri. So to asay mga naligo dito. Dinhira ko magbihis oy ka. My God. Diri rami magbase mga kapobre. Ako dyan ipakita kaninyo kung nag-unsa mi or Mga organic beauty. ang organic beauty. Nahulog ako cellphone ay nagkagbasbas na ginon. Ay mga untag kanon. Nagdala di kag ala ang akong tawil mama mia. Imo man ang gilabay pagdagan mo sa. Di ala na. Maligo. So diri mi mga kapobre. Kami ni Tit. Naon me. Ngaon mi. Enjoy ang life. Life is too short. Life is too short. Enjoy lang ning life namo. Akong tabunan ni Bi para di mahulog. Di pa ilalong
Tagag bus. Wala na. Nahugaw nang ako ang mao ni diri, ala, di ta makita. Dinhi sa atubangan nato ayaw din na. Ang imo ka pang Pinindot kay view, uy. Mao na mga kapobre ang lugar sa ano pa nga ni diri tit? Hudayra. Hudayrat. Nakapasok yun di sa wakas. Nakapasok jud mi. Ana na lang o para di mahulog kay. Isig kay mahulog ang cellphone oy, wa pa bi ako. Anak na lang. Wa pa bi ako kabayad taon ana ako cellphone. Sa mo kung kape. Tuaran mong kape sa tubangan ni mo day. Wala pa na ko buta timplahi man ng kape. Balik ko kape usar sa kabuok. Sure na gusto para maka. Magani na nakabating so mga undaw tagkanon bi kay wa pa ko paniudto. Ikaw na lang diha. Di ka kaon. Kunyara ko kaon oy kay kon di na ni pabariani. Asa kan palit anak. Simple sa akong boyfriend. Oh, karinig ka diyan. Gusti niya mo. Init man mga kapobre pero ang tit maligo na tatit kay mga uslob na Ikaw- sausaw na tatit kay para mawagtang Kaligo natin kay ako mukaon sa inyo kote kay wa ang pa sa sakit sa paniudto. katawan. Kami kay dito sa Hudayra mag picture. May gipasud ta. Kung dito pa taragabang dali niya. kung dito pa taragabang sa pikas dito ta pasudlon. Iskate ra gud to te oy. Ning anak ko hala na ning sulod dagan. Ugit. Nagtimpla ko kape, ang kape na ko kupikop. Tanawa ha. Kopikop. Sila gipa dito. Kitawa jud ta sitingan dito ta dapit. Mo ni kupikop. Pamilya mo kay hindi nabilong ta sa pamilya. Katong na ito nga mag-asawa ko kay asa ta to sila. Oh, gid indot kay view mga kapobre. Tura oh. Tanawa ninyo. Labi ka dagang tao din. 18 years ang sila. 16 lang kaya ang taxi no. Pwede naman ta mag-base diri no way CR diri Na asam plastic ano na mas ka din ha? Ako na ano naman yung kamera be? Nagkatubang dito sa dagat ang kamera. Ligo big dagat lagi. Sausaw mi maayo ani dagat. Simple life lang ni mga kapobre eh. Habang hayag pati be, picture ko be. Habang hayag pa. Tamis mo kay kung ano eh. Kung Okay, 3 in 1 manggod na. utangan sa nakong tubig. Kuanan sa nako. Ako man sa gikuanan ko di. Ah. Ito ni mo nakaan siya. Si. Sa likod natin naka Amerikana. Ligo na tayo para Kaon sa ko. uling lawas. Niod ko ta. Aka mabihis di. Dili na ko magbito na mga nag-shoot. Kikoy di na. Nagani. Dili man ta ma-reason ani kay dagat man. Di gani.
Ay bawal siguro di magmastic uy. Mukaon ko oy. Unsa man te? Mukaon ka. Perhan ta ka. Kaon lang diha. Yan na paligo. Maligo ko yung Kalimutan kong selfie sticker. Ano kang bihis? Nakaulatong ka. Wow, kasi ni mother. Maligo na lagi tayo dito. Bilamigin ka ko. Ay bilat. Mao na ni Rod, bulog na lang gid. Ang akong cellphone, imuhang ibasa. Hay mga kapubri, Maligo na siya. maligo mig dagat mga kapubri mo ming naami diri karon kay maligo mi. So kuyog na ko siti tangtangon ng bratit kay di ko ganan mula ka unya way bra. So ang gibabayo nang kigul nakita ang kigul. Baligtad mo imuhang ka. Ganiha man ni pag live nako nga nauwaw ko nga nagbitay akong tutoy ba niya. Nag live na lang. Atin na. Bita lang din. Nagkabit-kabit ba nag Basta ikaw kay lagi tagkan unti ba kay dali-dali ra to na akong sulo akong braga ni nag-live ko mga kapubri niya. Kay nauwaw ko nagbitay akong tutoy. So karon og di na lang ako tason akong video mga kapubri og di na lang kutob og dagang salamat mga kapubri ayo-ayo og manginaot ko na na-enjoy mo sa among view og see you on my next video mga kapubri og fights lang ta bisan kuan. Big shout out sa akong mga ka-friend diha labi na sa Australia sa nagpalipad nako nga si Australia kalimutan man akong pangalan niya mao na lagi ni tiguang na to eh. Pero sige lang unya na lang sunod na og ni Australia with love, big shout out. O kasi Cassandra kasi an mama, big shout out to you. Dini nilang kutob og ayo mga kapubri. Bye, see you on my next video.